back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. Wa gyud problema nga makigsuod ko bisag kinsa. Basta dili lang gyud ko ilaron. Pero, Mer, ani ni, di lang siguro ko magpaligoy-ligoy. Unsa man na, Lucio? Kuan, kining, ay lang kasuko na ko, ha? Doon na lang ko ipangutana ni mo. I have questions for you. Nganong masuko man kuno ko? Di man kadautan ang imong pangutana. Depende ni mo, Mer. Pero para na ko, dili ni dautan. Sige. Isulti na. Kung pananglit, ako'y mangulitaw ni mo. Naaka ko'y chance nga imong sugton? Unsa? Unsa to, Lucio? Mangulitaw sa day ka nako? Mao din imong toyo sa pagpakigsuod nimo nako? Kuan ba, Mir? Nangutana lang ko nimo kung okay ra ba nga mangulitaw sa ko nimo? Daan pagyud lagi ko. Tingali, nagsabot mo ni Toribio, no? Aron inyo ko pangulitawhan. Kuan, ang tinuod, the truth, kaming duhag yun ang nakagusto nimo, pero Unsa pero? may respeto lang yun ko ni Toribio kay iya mang yun kang asawa. Tarong akong tubag, Lucio. Kay aron dili ko masuko nimo. Tinuod bitaw na, Mir. Bueno, alang sa imong kasayuran, dili gyud mahimo nga mangulitaw ka nako. Kutob ra gyud ta sigala. Aw, wa na day ko'y chance ini. Higala ra ta kutob, Lucio. Og wa na mo labaw pa ana. Nganong gipatawag man minimo tay? Meeting ta. Meeting? Sana man siya itong meetingan tay? Mahitungod kini sa atong mga patakaran dinhi sa atong bay. Meeting ta. Kay gisuod ta dinhi og mga umang nga mga mangingilad, mangingilad nga umang. Unsa ko'y umang tay ba? Mindset ba? Wa kay bang say umang. Ikaw no Mirasol, Nga naman tay? nahibaw man day ka sa mga panghitabo dinhi. Nganong wa man nimo sultihi nga gisultihan naman day kang dindo? Sa unsa tay ba? Oh, pabangbuang pagyud. Mindset ba? Mindset. Wa ko kasabot. Mahitungod sa pagkatao ng Lucio ug Paulo. Bitaw tay. Gisultihan bitaw ko ni Dindo bahin ana. Pero giangkon man na nila tay nga nay mga kaso si Paulo. Pero kana si Lucio tarong na nga tao. O say tarong! Tarong lang! Kauban naman na sa duha! Pulos mga mangingilad! Tay, si Paulo may dunay daghang kaso. Pero si Lucio wa nay problema. Tay. O say atay. Tayong paragod sa tay? Ikaw tay ba? Ikaw ba? Unsa magi mga kaso tay ka na imong giingon? Hala, sige balik. Mga mangingilad na sila, ha? Wa sila kay may bawa na, Riming. Ikaw ba yawitan yung kay katay uy? Di man kuno mo ng balita at. Hala, hinay kay kasi ang mga balita ron. Si Dindo ang nakadiscovery anak. Og napamatud-an niya nga naay daghang kaso ka ng mga tawhana. Hala no? Mindset ba? Ikaw ra sa maritis nga lalaki tay. Ay, buyag. Time pamer. Unsa man? Tinuod na? Oming, ang tinuod nga pangan ko no anang Paulo, si Toribio ko no na siya. Unya, nana si asawa nga maguwang pa niya. Unya, daghan pa nag mga issue eh. Pero kuno, nasulpa naman kuno nasdugay ng panahon. Mao ba mer? Mauingon ni Lucio nako. Og mismo si Paulo, may angkon sa mismo nako ana. Wa man siya mo nigar ana. Oh, delikado sab gyud di ay. Maula gani akong giingon. Nga delikado gyud. Dili angayan nga kumpiyansahan. Wa man gyud ko mo kumpiyansa tay ba? Mao nga sugod karon. Bisag kinsa nila. Si Lucio o labi na kadtong Paulo
kinahanglan nga di kita sila padayunon din sa ato. Kay delikado. Kamu di sabot delikado, oy. Ha? Nga wa pa kita masuhito kayo adtong mga tawana. Ug akong pahibawon sa karon si Padre Darwin. Nga kadtong mga tawhana, mga mangingilad. Ang papahuwaon sa kumbinto. Di na papuyon dito sa kumbinto. Ano na ginoktok man kaniya nga karong gabi na raba na to himo na tong plano siyo, ha? Bangag sa ilong. Oh, come on. Karon na ritong gabi, Tor. Karon na, oy, muna ti ang ilangayan siyo. Oh, okay ko na, Tor. Okay ko na. Wa na ko'y problema. Agad na ko nimo sa iyong desisyon. Good. Pero, Tor, Oh, na ko'y laing isulti nimo. suman. Oh, come on. May tugod man ni Mirasol. Ako na siyang giingnan nga gusto kong mangulitaw niya. Mo ba? Imo na rin siyang gingnan? Unya, sa may iyempong. Matay. Si matay. Iya kong Namatay. giprangkahan ko, Tor. Aw, Nga di ko na pwede kay amigo rin ko na may kiyotob. Amigo rin may kutob. aha. Ugwa na ko na'y mulabaw pa ni Ana. Mo ba siya? O lagi, Tor. Di na ko na pwede. Gidudahan pa man gani niya nga nagsabot na kuno tang duha. Mo ba? Oh, Unya. Unsa may katarungan? bida ni mo. Uy, mura man yung kasi. Ako sang giingnan. Oh, Nga parehas tang naibog og nagkagusto niya. unya. Mo saan mo ni ba siya? Maulig ito. Nga di siya gusto nga mulitaw ko niya. Mangulitaw ko kay amigo ragay ko to me. Tiiski. Usay tiiski. Ay, paman ha. Pero sagdi lang siyo. Sagdi lang, ha? Padayon na lang yun ang pagpangulitaw niya. Kasi pa nagsugton ka. Bangag sa ilong. Oh, come on. Oh, Di lang yun siguro na ko ipadayon, Tor. Kay kung ako ra ko nung ipadayon, kung ako yung ipadayon, maglikay na sab kuno siya nako. giingnan ka niya na? Oh, Bangag sa ilong. muna'y tunos iyang sinultihan, Tor. Di lang yun siguro na to ipadayon, Tor. Kay total, buwag naman sagyod sila si Dindo. Oh. Wala tayo angay kabalakan niya. Uy, yun na siyo. Tiba. Si Riming mananagpaingon din eh. Oh, Ang bangag sa ilong. Ubi totoot. Baya ang samput. Master kay samput. Turbida. Gayong ipatangag. Si Riming yun, Tor. Ipatang teres iring. Dali. Ato sa gaton. Ni agyod ko karon din eh. Tungod kay naalarma gyud ko ining balita nga akong nadungog batok ninyo. Unsa man day balita batok na mo, Ming? Tinuod ba ni? Nga ang imong tinuod nga pangan si Toribio? Kuan, Ming. Mo man ay giingon nila nako, Ming. Bangag sa ilong. Tarunga kog tubag. Pasensya na kaming. Toribio ang tinuod na kumpangan. Sa ato pa, tinuod sab nga daghan kang nabiktima sa pagpangilad. Kuan, nalimot na manggukuan na. Sa una tingali, pero karon wa naming. Sa ato pa, kamong duha pulos mo mangingilad. Oh, come on. Wataw ko'y labot, anak Ming, oy. Ay sig kamon-kamon diha. Parehas ra mo. Kay wa mo musulti na mo sa tinuod. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kisa may nagsulti ninyo, anak Ming. Bangag-bangag sa ilong ka pa din ha. Wala na kinahanglan. Ang importante nga nahibaw mis tinuod karon. Pero, Ming. Ming. Sa una raman taon ng balita, Ming. Oy, pero karon wa naman ko'y kaso. Cleared citizen naman ko, Ming. Unsay cleared citizen? Hoy, Toribio. Kamong duha ha. Gipasidan-an ta na mo. Di ko gusto nga mamisita pa mo sa amua. Ha? Pero, Ming, paminawaw na ko, Ming. Di ko minaw. Bangag Di na ko sila. gusto og daghang istorya. Pero, Ming- Basta, mao na to akong gisulti. O kinahanglan nga inyo nang sundon. Ayaw na mo pag-atos amo. Sige, bye. Oh, come on. Ming. Oh, come on. Ming! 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 Ang linaktan siyo. Ming! Ming! Baya. Ang linaktan siyo. Ang samput, naglabyog-labyog na sa... Ay, Kaya patangag sa iring. Patangag sa iring, sugapan. Misirit malang dayog lakyaw. Muna na akong giingon siyo. Maunan ni. Nga di malas yun ang akong nasudan nga lawas. Kaya tiyaw mo, bati pa kay kugngan, daghan pagkaso nga nasudlan.
Mao gini nakalisod ron, bangag sa ilong. Oh, come on. Naangin lang hinuon ko ini da. Mangin jud kasyo kay kita ra may suon nga galas yo. Bida. Kisa mas Hindi bida. na nun takapamisita ini. Kanas bida. Kauban ng bido. Oh, come on. Di na hinuon takapamisita ini sa ilang mirasol. Sagdi lang siyo. Di lang dayon ta kuan, di lang dayon ta mabugnaw ba. Ha? Napatay katapusang baraha. Kim! Si Kim. Kinsaman. Oh, SG. Kinsaman. Si Jerry. Makatabang gihapon na to na si Jerry. O sabay matabang ni Jerry na to, Tor. Ngayon isog ra ba nas reming? Ha? Wana. Muro na ba nag mauyahawd yun sila? Bahala na. Ang atong istoryahon si Jerry nga kinahanglan nga tugutan gihapon ta niya nga maka dayon ta dito sa ila bangag sa ilong. Ay, paskang. Nanasas paskan. Paskang. Lisura na, Tor. Oy. Aw naranan mo kung sa imong diskarte. Pero sige lang. Ako rin bahala na. Focus lang yun nata sa atong misyon karong gabi. Bangag sa Ah, come ilong. on. Unsa na, Joe? Din, niya may karoon sa eskina lang, Kis. Nagpaabot mi sa gayon hangtod gamatuman na mo ang misyon karoon daw. Good. Unsa man? Nangaon na ba mo? Nagkapamahaw, nagkapriunto na daan din. Wala nga kabalakan. Amping mo sa inyong mga lihok, ha? Nga way magkamatikod sa inyong motibo. Relax na kayo ron din. Huwag tayo nakita mga kakulian sa palibot. Dako nga ako pagsalig ninyo, Joe. Busa amping lang gid mo kanunay. Salamat din. Bueno, kung unsay mga kalambuan, tawagin mo niya ko dayon. Sige na din. Balitaan ka na mo na yun. Kung usay mga kalambuan. Imo gid silang giadtuming? Ay, oo, uy. Sakto masan si Tatay Mir. Nga dili kita angay mo kumpiyansa sa mga taong questionabling background. Actually, Ming, gibadlong naman na ako sa Toribio nga dili na paanhion. Pero si Lucio, okay naman ko niya. Buotan man na siyang pagkatao. Og makalingaw sa siyang igastorya. Ay, natural lang na nga magpabuutan. Pabutan-buutan. Pero takay baos, motibo ng mga tawan, ha? Oh, sakto sad kaming. Hinoon, nagbantay man sa ko silang mga lihok ba? Kana, inaan naman da record ng ginganlan og Toribio. Dili kita angay mo kumpiyansa. Unya, barkada baya ng duha. Mausad lagi. Maluoy ba ako, Ming? Ilabi na gid ni Lucio kay maayo sa gud sa ikastorya gud. Unya, masabot man sad nga buutan sa gid si Lucio. Na, buutan lagi. Pero, mas labi yun ang maayo nga, managana na lang tandaan. Oh, hinoon. Sakto gid kaming. Ayaw na pagunahon na ato mga tawhana, ha? Importante nga nasultihan na to sila. Oh, come on. Unsa pa may kuwang na to, Tor? Unsa pa? Sulti. Pansyo, baterya siyo. Baterya. Nalimot tagpalit og baterya para sa atong mga kuan ba? Singa na. Oo. Baterya. Baterya, daan bantayan. Oh, para sa atong flashlight ba? Aw, plasayte, para sa plasayte. Okay. Ako na palitor. Naraman diha sa eskina. Oh, sige. Palit lang og 8 kabuok para sigurado. 8 kabuk para sigurado. Okay. Unya, unsa pa may lain? Basig na patay kuwang. Mahal lang sa nasyo. Aw, sige. Ari na ko, Tor. Mubalik na ko dayon. Bangag Oh, silong. come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!